Di maglalamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganin, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok, ang kasama mo'y kaya katubos. Di mapipigil sa pag-awit. Praise the Lord, dalay kita tumboy nga Diyos ning takta sa kagabiyon makagsunan. Ana pod kita sa tong programa The Voice of Truth Pagadian City Livestream. Og ako din yung Sister Johanny Herbosa, ang inyong anchor sa karong gabiyon na. Og pwede din mo makashare, makamention sa inyong mga friends, mga kaigsunan aron pod nga makadungog sila og mga pulong sa tong buhi nga Dios nga pagadalon sa tuigsoon Pastor Mark Christopher Katapia og daghang salamat sa inyong mga igsunan. Og basahon din ako ang comment diri sa tuigsoon si Sister Michelle Morimonte Banyas. Matod pa niya pa shoutout watching from Santo Tomas. Og shoutout din sa tuigsoon si Sister Michelle Morimonte Banyas. Og salamat kay Igsoon sa imong pakiguban ka namo karon og hinaut nga padayon ka hangtod sa pagtapos aning nga live stream. Og ang Dios magapanalangin kanimo diha Igsoon. O bisan pa sa imong pamilya dira o sa mga kaigsunan dapit sa Santo Tomas. O mayong gabi Igsoon. Og sa tuigsoon si Sister Reza, matod pa niya shout out og shout out din sa tuigsoon Sister Risa og salamat kay sa imong pag-tune in karon og ang Dios magapanalangin kanimo Igsoon og hinaut nga maka-mention ka og maka-share ani nga live stream o God bless dira kanimo Igsoon og maayong gabi. Salamat po, Panginoon! Ikaw ang hinungdanano nga musunod ako, talagsaong kaayo mo. Dili ko makalimtan ang mga butang, kalipay o katagbawan na angkon ko Og maminaw sa kita og isa ka awit sa dili pang ang wali sa tong pastor karon mga igsunan og pwede po mo maka-mention mga kaigsunan, mo comment o mo request og kanta, tanawon nang lamo kung naa ba diri inyong kanta nga request og paningkamutan gyud naman igsoon nga ma-play. Note nga maka-share mo og maka-mention sa inyong friends og daghan salamat o God bless dira kanyo. salamat Ginoo, ihigugma mo ako. Salamat Ginoo sa kaluwasan.
Nagsaong kaayo mo. O gikan po day sa tuigson Sister Lawrence Lagna. Shout out watching from Davao. Og shout out din sa tuigson Sister Lawrence Lagna. So salamat kay sa imong pag-tune in karon. Og bisan pa sa to mga kaigsunan dira dapit sa Davao, ginaot nga anaamo sa mayong kahimtang, mayong panlawas igsoon. Og ang Diyos magapanalangin kaninyo dira og padayon lang sa pag-tune in Sister Lawrence. Og sa tuigson pod Sister Saysay matod pa niya. Shout out ate watching from Zamboanga. God bless. Og kanang kumusta rin sa tuwing igsoon nila Sister Tisay. Salamat kay naka-tune in ka karon og hinaut nga namo sa mayong panlawas kauban sa imong mama og sa imong manghod si Gigi og hinaut nga ang Diyos maga-bless kaninyo dira sa makanunayon igsoon og again God bless kaninyo dira igsoon. Praise God, igsoon ato nang ihatag ang higayon karon sa atong magwawali si Pastor Mark Christopher Kanyada Katapya og God bless ka naton tanan mga kaigsunan. Saan naman to? Okay. Dalay ko ng ngalan sa tumbing nga Diyos mga kaigsunan. Maayong gabi sa itong mga kaigsunan sa nagkalain-laing dapit. Tingali din natin ma-mention pag isa-isa, no? Sa itong mga kaigsunan dapit sa tanang dapit yun, Luzon, Visayas, and Mindanao, ug bisan pa sa ubang nasod, maayong gabi kaninyo. O usa ka maayong Dios nga nasa inyong kinabuhi. Ug ako nang hinaot nga kamo kanunay naga padayon sa pagbuhat sa mga butang nga makapalipay sa Ginoo. Og ninintak na mga kaigsunan maghisgot na sab kita sa pulong sa atong buhi nga Dios. Isip nga kalanon alang sa atong kalag. Kung pakanon nato sa material o sa pagkaon nga material ang atong lawas, kinahanglan usab nga atong pakanon ng atong espirituhanong lawas pinaagi sa pulong sa atong buhi nga Dios. Muna nga nining taknama kay sunan, doon ako'y paghisgotan nga kaninyo, nga naghisgot kini og timahan kini keep up the good work. Muna nga ang atong key verse makita diya sa Efeso Pilipos Kapitulo 1 versikulo 6. Og ako masaligon nga siya nga nagsugod og maayong buhat diha kaninyong magapadayon sa pagbuhat aron kini mahingpit unya sa adlaw ni Hesukristo. Muna mag-ampo ta mga kaigsunan. Kanimo labing balaan halangdon og silimbaho ng mga Dios nining takna Ginoo kami na usab magahisgot sa imong pulong. Ang akong mga pag-ampo amahan ikaw Ginoo magapanalangin sa matag usa ka namo ka kinabuhi. Bisan pa Ginoo sa mga kaigsunan, sa mga kahigalaan nga karon nagalantaw, nagapaminaw sa imong pulong. Ang akong mga pag-ampo amahan ikaw Ginoo magapanalangin sa ilang kinabuhi. Magapadayon ikaw Ginoo nga magapamuhat, magahikap silang kasing-kasing Ginoo ug hinaot nga kining imong pulong magadulot ngadto silang alimpatakan ug sa ilang kasing-kasing. Nga dili kini nila malimtan ug hinoon Ginoo mahimo kining gabayan sa ilang pagpadayon sa pag-alagad diha kanimo. Gamitang imong ubos nga alagad amahan, isip nga imong instrumento Ginoo sa pagsaysay, pagbatbat sa imong mensahe nining mga orasa, upadayon ka Ginoo magapamuhat sa among kinabuhi. O kintanan gikatugyan kanimo lamang Ginoong Hesus nga mundo kong Dios ug manuluwas. Amen og amen. Mga kaigsunan sa mga kausap pa maayong gabi kanatong tanan. Kini mga kaigsunan mono sab kini ang atong kalan-on ning takna ug kini dugang nga kadasig alang kanato nga nagapadayon sa pag-alaga diha sa atong buhi nga Dios. Nga kinahanglan nato nga padayonon nato ang pagbuhat sa mga maayong butang.
Tingali dili naman lilong kanato. Nga basta magbuhat ta sa mga butang nga maayo, doon na gigante. Mo gani nang nagapadayon ta sa pagbuhat tungod ti gusto nato nga makabot ang panalangin ug ang saad sa Dios nganhi sa atong kinabuhi. Muna nga sa atong gibasa kag ganyan mga kaigsunan sa kay verse nato, nagisgot si Apostol Pablo ug ako mahasaligon nga siya nga nagsugod og maayong buhat diha kaninyo magapadayon sa pagbuhat aron kini mahingpit unya sa adlaw ni Hesukristo. Buot pasabot mga kaigsunan nga ang atong buhi nga Dios nagapadayon siya sa pagpamuhat hangtod dining takna, hangtod dining mga orasa sa atong kinabuhi. Mao lamang ang Ginoo nangita usab siya guwiling nga kasing-kasing nga magpagamit ngadto kaniya. Muna nga samtang nagpadayon ta sa pag-alaga diha sa Ginoo, gikinahanglan sa atong buhi nga Dios ang atong kasing-kasing. Kung kita andam ba sa paglahutay sa mga buhat nga maayo. Kay kung mosay magud ang desisyon na ara nato, ang atong kasing-kasing atong patig-ihawon. Bisan sa mga gagmayng butang dili ta makabuhat. Tingali mga kaigsunan kinilang pag-share sa live streaming o kining sa online nato nga ministry. Kung dili kita manggilabot nining maong buluhaton, unsaon man nato sa pagpakita sa mga maayong buhat. Ang pag-share o pagpalapnag sa pulong sa atong buhi nga Dios mga kaigsunan, usa ka nakabutang nga makaayo ug labaw sa tanan, mao ka na ang gisugo sa Dios. So wala pa siya may kayab ngadto sa langit, iyang gisugo ang iyang mga tinun-an nga kinahanglan pagatudluan ang tanang kanasuran. Muna nga isip nga alagad sa atong buhi nga Dios mga kaigsunan. Isip nga iyang mga katawhan kinahanglan padayunon nato ang pagbuhat tungod kini gisugo man sa Dios ganhi sa atong kinabuhi. Muna nga sa atong kinabuhi mga kaigsunan, gikinahanglan nato ang pulong nga gitawag og mapadayunon. O sa English pa, constancy. Unsa may buot pasabot ani? Sa dictionary mga kaigsunan, naghatag kini sa definition niya, a state of being constant or unchanging. Buot pasabot mga kaigsunan, sa definition pa lang niya, a state of being constant or unchanging. Kaya bitong nagapadayon sa pagbuhat sa walay pagkausab. Muna nga magpadayon ta sa pagbuhat sa walay pagkausab kung unsa ang atong nasugdan diha sa pag-alagad sa Ginoo. Kung kani ato tingali dasig kay ta kinahanglan nga atong padayunon ang atong kadasigon. Dili kay sa gagmay lang pagsulay sa kinabuhi nahimo natang napandol, nahimo natang naluyahan. Ang kinabuhi nato mga kaigsunan, gikinahanglan nga padayon nato kung unsa ang mga butang nga atong nasugdan. Kay matud pa sa atong gikabasa nga siya nga nagabuhat og maayong butang diha kaninyo magapadayon sa pagbuhat hangtod nga kini mamahingpit. Buna nga sa atong kinabuhi, gikinahanglan nga padayunon ta kini aron atong makita ang mga butang o mga buhat sa Dios nganhi sa atong kinabuhi. Tingali mangutan na karon pastor unsa may paagi o unsa may mga examples sa mga maayong butang o buhat. Usa na ni mga kaigsunan ang letter A nato studying God's word. Ang pagtuon sa pulong sa atong buhi nga Dios. Tingali makaingon ka nga common ra man kana pastor kay taga Domingo halos ang mga pastor sige nagisgot niya na. Mugin ning kanunay tang gipahinumduman aron ato yung mabuhat. Kay mo sahay kita kanunay tang nagapatalingog sa mensahe sa pulong sa atong buhi nga Dios pero wala tay pag-aplikar sa atong kaugalingon. Muna higustoan sa atong buhi nga Dios nga kinahanglan ato kining i-aplikar. Sa 2 Timoteo mga kaigsunan 2:15 nagisgot kan diha. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Kini mga kaigsunan kung ato lang kinibitang analyzon pag-ayo kini dunay pag-abot sa glass gabahin nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Kung dili ta magtuon sa balaan nga kasulatan, kung dili ta magbasa sa balaan nga kasulatan, dili ta makahimo sa pag-share ngadto sa uban, dili ta makahimo sa pagtudlo ngadto sa uban. Munang kinahanglan sa atong kinabuhi, isip nga mga alagad sa atong Dios, kinahanglan nga magpakita ta sa atong kaugalingon nga nakapahimuot kita sa atubangan sa Dios. But pasabot ay mga kaigsunan ang pagtuon sa balaan nga kasulatan o ang pagbasa sa Biblia, nakahimo kini nga makapahimuot ngadto sa Dios. Kung gusto natong pahimutan ang Ginoo, kinahanglan nga magsuta ta kun unsa ang kamatuoran. Aron ngadto sa mga tawo nga wala makakaplag sa kaluwasan, makahimo kita sa pag-share. Bisan pa kini mga batanon kay abtik pa ang mga pangnanaw, abtik pa ang mga igdulungog, gikinahanglan nga samtang batanon pa kita, kabalo na ta nakasuta na ta pag-ayo kun unsa ang balaang kasulatan. Gikinahanglan nga sa atong kinabuhi dili ta kini bitang magpa-laroy-laroy lang nga murag daw ay dili ta manggilabot diya sa buluhaton o para nato kay batanon pa ta wala tay labot diya sa buluhaton.
Isip nga mga batanon o isip nga mga alagad sa atong nga Dios, gikinahanglan nga sa atong kinabuhi nga dili ta ignorante sa pulong sa atong nga Dios. Kay daghanan tang mga kahigalaan. Ang mga batanon daghang mga higala. Daghang mga kaila bisan diya sa eskwelahan. Dunay mga maestra. Munang nga gikinahanglan sa atong kinabuhi kung dunay mangutana kanato unsay gingon sa balaang kasulatan, andam kita sa pagpanubag. Muna nga sadto sa ilang mga kaigsunan nga sa panahon sa atong kinabuhi karon, sa atong kapanahunan karon, mas mapalabihon pa nato ang pagbasa sa Wattpad kaysa sa pulong sa Dios. Muna nga moabot ng panahon nga dunay mangutana mahitungod sa atong pagtuo, dili ta makatubag. Magpa-share mahitungod sa atong gialagaran, dili ta makaila sa atong gialagaran nganuman kay dili na makahimo sa pagsaysay kung kinsa ang atong gialagaran nganuman ang hinungdan walay tuon. Walay basa sa Biblia. Bisag memory verse maglisod na. Magbasa na di na memory verse. Reading na jud ang hitabo. Muna nga diya mga kaigsunan, ato yung makita ba ang kalahian. Muna nga sa ato gikinahanglan nga dili ta magpa-impluwensya ngadto sa kalibutan. Himuon nato nga ang katong mga katawhan nga wala makaduol diya sa Dios, kita mo mahimong good influence. Dili kay ang bad influence mo atong i-adapt. Muna nga karon, gikinahanglan di ay pag-ayo nga sa atong kinabuhi. Wait. Mga kaigsunan, pasensya jud kayo kay ga-brown out jud dire. Medyo ngit-ngit yun ta karon. Ay, praise the Lord. Salamat kayo kay ning balik ra ang atong kuryente. Pasensya. Ning blackout yung mga kaigsunan. Pabilin lang mo diha kay padayon ta sa paghisgot sa pulong sa atong Dios. Manang pasensya yung kay mga kaigsunan. Natingala-tingali mo ni kay trag ngit-ngit ning brown out dire. Muna mga kaigsunan, gikinahanglan sa atong kinabuhi nga dili ta mahimong ignorante sa pulong sa Ginoo. Sa studying God's Word, ang nakalangkob ni ini mo ang sa unsang paagi nga mainanay nato. Unsa man hinungdan nga nang magtuon ta sa pulong sa atong nga Dios. Usa kini kasugo sa atong nga Dios. Sa Mateo 11:29 nagisgot yung mga kaigsunan. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo ug pagtuon kamo gikan kanako. Kay akong maaghop ug mapaabsanon sa kasing-kasing ug makakaplag kabog pahulay alang sa inyong mga kalag. Buot pasabot mga kaigsoon, higustoan sa atong buhi nga Dios nga sa atong kinabuhi, ato siyang masayran, atong mailang atong buhi nga Dios aron nga moabot ang panahon kung dunay mangutana kinsa atong gialagaran makahimo kita sa pagtubag. Kung dunay mangutana kanatog unsa ang atong pagtuo makahimo kita sa pagtubag. Munang gikinahanglan nga atong maila jud ug masuta nato kung kinsang atong gialagaran. Mo jud na ang pinaka una nga sa atong pagtuo, mo jud na ang pinakauna kaayo ang maila nato kung kinsang atong gialagaran. Kaya mga kaigsunan, kung sa atong kinabuhi, dili ta makakaton, mahitungod sa balaang kasulatan, sa atong pagtuon diha sa secular lang, o diha sa eskwelahan nato, sa matag usa ka eskwelahan, dunay daghan kaayong pagtulunan nga makadaot, kung dili ta makakaton mahitungod sa balaan nga kasulatan. For example, kining teorya, mahitungod ni Charles Darwin. Di ba? Nga ang tao daw gikan sa unggoy. Kung tingali, kung sa atong kinabuhi, kung wala ta masayod, kung unsa jud ang kining kamatuoran, makahimo kita sa pag-uyon. Nga naman, kaya doon naman po sa explanation, mahitungod ni ana. Nga ang tao, gikan jud sa unggoy. Kay ang unggoy ning evolve, o ang last evolution, mao ang tao. Muna kung sa atong kinabuhi, ignorante kita, dili ta, wala ta nakakaton sa Biblia, makahimo ta nga tinuod jud na. Pero sa Biblia, mga kaigsunan, kung ato jud pag-ayo, o sa tao nato pag-ayo, kitang tanan, gikan ta sa abo, giumol kita sa Dios. Ug tungod niya nagihuypan niya ang buho sa atong ilong ug kita nahimong kalag na may kinabuhi. Muna ang naa sa Biblia ug mao kana ang kamatuoran. Pero kung kita sa atong kaugalingon ignorante kayo ta, nag-uyon-uyon lang jud ta kay nga naman namong panahon pod nga katong ilang gitandi-tandi nga ang tawo mura pog naog unggoy. Di nakaingon jud si Charles Darwin tingali nga gini. Duol jud kay sa kining unggoy, duol kay sa tawo mo nang nag-evolve ang unggoy sa tawo. Pero ang Biblia mga kaigsunan nagisgot nga kita giumol sa Dios. Munang kung sa atong kinabuhi ignorante ta, wala tay kasayuran diya sa balaang kasulatan ang giingon sa atong nga Dios. Sa Mateo 22:29 nagisgot diha. Apan kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan ug sa gahom sa Dios. Nagisgot kini siya sa mga tawo nga nagtuon na gani sa Biblia o nagtuon na gani sa kasulatan pero wala gyapon nakasabot. Samot na mga kaigsunan kung sa atong kinabuhi dili ta magtuon sa pulong sa Dios. Musamot na gyud ta kabugo. Ang diha na mo resulta o diha na ang pulong nga bugo basta dili ta makahimo
sa pagtuon sa pulong sa Dios. Munang kinahanglan magkogita aron mahimutang manggi alamon mahitungod sa balaan nga kasulatan. Munang nga gihawhag ta sa atong buhi nga Dios nga kinahanglan magtuon ta ngadto kaniya aron makakaplag ta sa kamatuoran ug ang kamatuoran mo'y maghatag kanadto kagawasan. Munang nga sa atong kinabuhi day mga kaigsoon dili ta magpa ka ignorante. Kay ang yawa karon mga kaigsoon naningkamot sa mahimong kining katawhan sa Dios ignorante. Kay nasayran sa yawa ug nasayod ang yawa nga basta ang tao sa Dios ignorante o wala siya kasayuran may tungod sa Biblia, wala siya kasayuran may tungod sa balaang kasulatan, malaglag jud siya. Muna nga sa atong kinabuhi mga kaigsoon kinahanglan nga kanunay tang magtuon sa balaan niya kasulatan. Kanunay natong pangagpason o kanunay natong kalabuton ang kaalam nga nagagikan sa Dios. Kay mao kini ang butang nga gikinahanglan sa matag usa kanato aron dili kita malimbungan sa kaaway. Ang balaang kasulatan naghisgot diha sa Oseas Kapitulo 4 versikulo 6 mono nganong hinungdan nga gikinahanglan kay nato nga magkaplag ta sa kaalam tungod kay ang katawhan sa Dios basta makulangan gani siya sa kahibalo mahimo jud siyang malaglag. Oseas 4:6 ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Tungod kay imong gisalikway ang kahibalo igasilikway ko usab ikaw. Munang sa atong kinabuhi usa ka butang nga makaayo o usa ka butang nga maayo natong pagabuhaton o padayunon to sa pagbuhat mao ang pagtuon sa pulong sa Dios kay mao kini ang butang nga makapahimuot sa Dios. Ug nasayran mga kaigsunan nasayran nato karon nga ang katawhan ni sa Dios basta makulangan sa kahibalo malaglag jud gayud siya. Matod pa sa pulong sa Ginoo nagisgot diri tungod kay gisalikway mo ang kahibalo igasalikway ko usab ikaw. Muna kung sa atong kinabuhi di ay igasalikway nato ang kamatuoran igasalikway kita sa Dios. Nga naman, wala man tay nasabtan. Unsa may purpose sa atong pag-alagad. Ang purpose sa atong pag-alagad mo ang pag-ila sa atong Dios. Ang pagpakaila kung unsa ang atong gibariguan. Ug pagpakaila ug pagpakasayod kung unsa ang atong kahihinatnan sa umalabot ng kapanahonan. Pero kung sa atong kinabuhi, wala tay kaalam tungod kay dunay panahon tingali nga magbali ang pastor mo say magtulog-tulog pa jud ta. Dunay panahon nga magsige ra ga-scroll sa Facebook kay nga naman wala dili man gud isa-isahon ta sa pastor og paniid. Pero kasagaran mga kaigsunan, mo na ang magakahitabo. Nga naman, ang atong panahon karon grabe na. Ang technology, grabe na ka-advance. Nya ang mga batanon, dali kay matintal, makakitag panahon sa Domingo. Mabilin pang Biblia kaysa sa cellphone. Grabe, dali kay ngununaan ng cellphone. Ang cellphone ako, mabilin unya. Tanawa ra na ang limbong sayawa sa atong kinabuhi. Nga mas tugutan pa nato nga ang Biblia nato mabilin kaysa sa atong cellphone. Muna nga karon, pag abot sa simbahan, magsigon ni dayo scroll. Matintal na dayo scroll, sige nagtisngi. Abi na mo kung sige tisngian, abi na mo nadasig na diya sa wali sa pastor, nadasig diya ay tungod kinakakita sa mga funny videos diya sa Facebook. Muna nga sa atong kinabuhi mga kaigsunan, dili ta magpakulang sa atong kahibalo. Sa nasayra nato mo say kining gadget gamiton sa kaaway aron sa paglaglag sa atong kinabuhi. Gikinahanglan nga sa atong kinabuhi, atong gamiton ang pulong sa atong mga Dios aron sa pagbatok ngadto sa atong kaaway. Munang alang sa mga batanon karon nga tingali mga bugay-bugay, mga bugoy-bugoy, panahon sa Domingo dili magpagamit tungod kay dabilar sa panahon sa gabi kay galantaw kay drama unsa may gikabilaran ML dili na kana butang nga maayo sa atong kinabuhi. Kung tingali sa imong kinabuhi magaingon ka nga lingaw-lingaw ra maning ako pastor. Bitaw, maabot tingali ang panahon nga mo na imong irason sa Ginoo, di jud na dawaton sa Ginoo. Katong mangganing sa Mateo 7:21, paingon sa 23 nagapanghingilin og yawa. Grabe na ang buluhaton. Grabe ang ilang pagrason sa Ginoo, pero sige ingon sa Dios, pahawa ka nako mamumuhat og daotan wala ko ikaw ikaila. Samot ta tingaling maabot ang panahon nga panahon sa hukom sa Ginoo. Pangutanon ta sa Ginoo kung sa mga verse makita ang John 11 ay kining Jesus mihilak. Bisag kana di na ta kami mura sa mong verse kay nga naman nalimot na ta. Bisag Roma 2:11 ang Dios ay pinalabi nahimo na tingaling natong salmo. Inana mga kaigsunan, bagag kinahanglan nga sa atong kinabuhi dili ta magpaka-ignorante, dili ta magpalimbong sa kaaway. Kay dili gustoan sa atong buhi nga Dios nga mahitabo ka na sa atong kinabuhi. Tingali nga magaingon na pud ka karon, pastor, exempted tingali ko ana tungod kay di ko kabalo mo basa. Daghang mga kaigsunan mga igsoon na dili kabalo mo basa pero sa dihang gang gipangayo nila ang kaalam sa Dios nakahimo sila sa pagbasa. Munang ayog hatagi rason ang imong kaugalingon nga dili ka mo alagad sa Dios tungod lang ni ana. Dili ka mo asa sa pulong sa Dios tungod lang ni anang buong butang. Ang gisgutan sa Dios diya sa Santiago, kinsa katong nakulangan sa kaalam, kinsa katong nakulangan sa kaibalo, papangayoa siya. Kaysa naghatag man niini, wala pa jud pagpamuyboy ang paghatag sa Dios nga kanimo.
Muna kung tingali sa imong kinabuhi karon magaingon kang di ka kabalo mo basa pangayua sa Dios. Kay ang Dios makahimo sa paghatag kanimo kahibalo bisan sa pagbasa. Tungod kay dili nato malimitahan ang gahom sa Dios. Tingali karon di ka kabalo mo basa. Moabot ang panahon mga kaigsunan makabalo ka. Nakadungog og testimony bisan pa sa kaigsunan nato dapit sa Zamboanga. Nga nag-ingon sa nga di sa kabalo mo basa kaniadto. Pero sa diha nga gipangayo niya sa Dios, gihatag kini sa Dios. Kung gibuhat sa Dios ngadto sa iyang kinabuhi nga di sa kabalo mo basa pero nakahimo sa nakabalo sa pagbasa, mas labang buhaton sa Dios nga na sa imong kinabuhi. Walay pinalabi ang atong binga Dios. Muna nga pangayua sa Dios kung unsa ang imong gikinahanglan. Ihatag ka na sa Dios labaw na kung kana makapahimuot nga na kaniya. Ang Isaiah 5:13 mga kaigsunan nagisgot diha. Busa ang akong katawhan ginabihag tungod sa kaalam. Buot pasabot mga kaigsunan basta makulangan jud ta sa kaalam mahimo jud tang mabihag. Dili kay mabihag lang ta sa mga tawo, dabos ta na mabihag ta sa kaaway. Muna hindi gustuhan sa tumbing nga Dios nga mahitabo ka na sa tong kinabuhi. Ayog tuguti nga ang kaaway mo'y magadumala nga na sa imong kinabuhi. Kanunay natong tugutan nga ang kaalam nga nagagikan sa kitasan mo'y labaw natong panganduyon ug labaw natong kalabuton sa atong kinabuhi. Kay mao ka na ang butang nga makaayo ug mao ka na ang butang nga makahatag ka nato kahibalo samtang kita magapadayon sa pag-alagad ngadto sa atong nga Dios. Sa atong panahon sa Domingo kinahanglan maminaw tag sakto kay maayo ka na nga buhat. Kung dili ta magminog padayon, dili ta magbinuotan sa atong pag-alagad. Ayaw jud pagdahom mga kaigsunan, ay na jud pagdahom nga ato jud hisgutan di jud malangit ang taong kining mag sayang kaugalingon iyang hatagan lag kining bitang dili niya seryosohon ang iyang pag-alagad. Ayaw pagdahom sa imong kinabuhi. Di ta magdahom sa atong kinabuhi nga makabot atong kinabuhing dayon. Kay gustoon sa atong nga Dios katong loyal, katong faithful. Maghisgot tag faithful mga kaigsunan, grabe ka na kadlalom nga pulong. Grabe ka na ka-broad nga word. Ang faithful mga kaigsunan, bisan sa gamayng butang, kinahanglan nga magapabiling kang kasaligan. Pagpaminaw nimo sa pulong sa Ginoo, dili ka magapabiling kasaligan, agoy, makulangan jud ka sa kaalam. Hinoon mga kaigsunan, ang balaang kasulatan naghatag usab katog panag-ingnan may tungod niya na. Sa sulat ni Apostol Pablo diya sa buhat 17:11, dunay Hudiyo mga kaigsunan, mato pa niya, og kining mga Hudiyo mabuot pa kay sa mga Hudiyo didto sa Tesalonica. Kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkam masibuton nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba gayud ang mga butang nga gisulti kanila. Buot pasabot mga kaigsunan kung kining among gisulti dinhi og matag Domingo o bisag kinsa mga mensahero nga magahisgot may tungod sa balaan nga kasulatan, grabe kining mga tawhana. So sihon din na tinuod ba ni? Tingali mayon ng pastor nga Roma 2:11 ang Dios way pinalabit, tukion din na nila kung tinuod ba gayud ang gisulti. Unta inana ta. Dili kay panahon sa Domingo, magbalo pag panudlo ang pastor kinsay mutindog, panahon sa kinsay mo recite. O maingon ng pastor nga, pakibasa ko diya sa Roma 2:11. Agoy ang mga tao, naglotok lang ang mga mata, dili jog kabalo. Di ba? Dili jog pugsonon pa kayo. Tingali, awagon pa, brother, palihog kog basa. Alas na kay panahon. Muna nga sa atong kinabuhi mga kaigsunan, kinahanglan kining maigmaton ta sa atong pag-alaga, dili kay magpabilin ta bitong kining murag way buot. Kinahanglan nga maghamtong ta sa atong pag-alagad. Muna nga dili ta magpabilin diya nga pakanon lang permente, paimnon lang permente gatas, kinahanglan nga maabot ta panahon pakanon po tag dukot. Dili kay walihan ta sa atong pastor masuko ta. Dili man inana ang atong pag-alagad. Muna gingon ni Apostol Pablo nga dili kita buhion permente o gatas. Dunay panahon nga mukaon niyo tag bahaw mga kaigsunan, kay bitag gahi nga kalanon. Muna kung sa imong kinabuhi karon pila na katuig ang imong pag-alagad gikinahanglan sa atong kinabuhi nga kining bitang mudawat na ta sa mga pulong sa atong bingan Dios. Dili kay bisag pulong sa atong bingan Dios mabasa na nato, masabot na nato ang pulong sa Ginoo, kontrahon pa jud nato, di man jud na pastor kay nga naman gustoan nato nga ipahiaom jud sa atong kaugalingon nga kining prinsipyo. Muna nga di nato pwede nga ihaom ang pulong sa atong bingan Dios sa atong kaugalingong panglantaw sa kinabuhi. Dili inana nga atong pag-alagad mga kaigsunan, dili jud na maayong butang, dili jud na makapahimot sa Ginoo. Ang Roma number 2 na ito mga kaigsunan, sa pipila ka minuto ako na lang nitiwason, obeying God's word. Tungod kay nag-study naman ta sa pulong sa tubig Dios, kinahanglan nga ato usab nga i-obey atong tumanon kana. Kay nga naman butang kana nga makaayo, padayunon ta na sa pagbuhat mga kaigsunan. Pinaka-basic ni nga kung gisgutan diha kaniya pero makaayo kini alang sa atong kinabuhi. Ang pagtuman sa pulong sa atong bigay Dios mga kaigsunan labang sa tanan mo butang nga pinaka-importante sa atong kinabuhi. Tingali daghan tang nadunggan nga mga walay mga mensahe. Pero kung walay application, walay pulos na. Tingali daghang kag memory verse, pero kung sa imong kinabuhi wala nimo nagikinabuhi, walay pulos na.
Muna nga sa atong kinabuhi, gikinahanglan sa nadunggan nato ang pulong sa Ginoo, John 14:15 ang sigingon sa Dios, if you love me, keep my commandments. Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagabantayan ang akong mga sugo. Muna kung kita nahigugma ngadto sa atong nga Dios, kinahanglan nga sa atong kinabuhi, pagabuhaton nato ang mga butang nga makapahimuot ngadto kaniya. Unsa bay butang nga kinahanglan natong i-obey, daghan kayo mga commands ang atong buhi nga Dios mga kaigsunan. Una ni ana, love the Lord your God. Di ba? Ang paghigugma sa imong Dios. Si Jesus mingon, Mateo 22:37, og si Jesus mingon kaniya, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, ug sa tibok mong kalag, ug sa tibok mong salabutan. Muna mga kaigsunan nga sa atong kinabuhi, kinahanglan tumano nato ang butang o ang pulong sa atong nga Dios. Kay mo kini butang nga makapahimot ngadto kaniya, ug labaw sa tanan. Sa diha nga atong mabuhat kini, dili jud kini mawad ano balos. Ang paghigugma nimo ngadto sa Dios, giingon dinhi tibuok mong kasing-kasing, tibuok mong kalag, tibuok mong salabutan, wala joy dili jud pwede half mga kaigsunan. Tingali do naman tay mga priorities sa atong kinabuhi. Pero labaw natong i-prioridad sa atong kinabuhi mao ang paghigugma ug pag-ilangat sa atong buhi nga Dios. Ang ikaduha, mao kini mga kaigsunan ang pagtinabangay nato, helping each other. 2 Corinthians chapter 8 verse 4. Matod pa dinhi. Sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Kini kasinatian nila mga kaigsunan nga nangamuyo kanamo sa mainiton gayod nga unta paambiton sila sa buhat sa pagtabang sa mga balaan. Muna mga kaigsunan, gikinahanglan nga sa atong kinabuhi san makadaghan na. Tingali natong napatalinghugan. Manggilabot ta sa buluhaton nga iya sa atong Dios. Kini nga mga kaigsunan sa Korinto mga kaigsunan, sa gisgutan ni Apostol Pablo. Dunay mga sa iglesia sa Macedonia, dunay mga kaigsunan nga grabe jud nga bisan sa mapituton nga kalisod, sa kasakitan. Pero grabe ang ilang nag-abudan sa ang ilang pagtabag kadto sa mga kaigsuonan. Muna nga sa atong kinabuhi usab, kung unsang atong mabuhat nga sa buluhaton sa atong Dios kinahanglan nga atong pagabuhaton kini. Tabang ta mga kaigsuonan, unsa man nga sekta ang imong napailaluman karon, unsa man nga wali ang imong nakita diha sa social media, i-share na, paningkamuti sa pag-share na mga kaigsuonan kay nga naman sa pagtabang nimo ni ana, nahimo usab nato nang napakailap ang pulong sa atong nga Dios. Daghanan pa mga tawo mga kaigsuonan nga nanginahanglan sa pulong sa atong Dios nang hinahanglan sa kaluwasan. Busa unsay giingon sa unang Juan 2:14, gisulatan ko kamo mga amahan kay kamo nakailaman kaniya nga diha na sukad pa sa sinugdan. Gisulatan ko kamo mga batanon kay kamo kusgan man. Ug ang pulong sa Dios nagapabilin diha kaninyo ug inyong gidaog ang daotan. But pasabot mga kaigsunan, labaw tanan kining mga batanon kay kusganon pa. Atong mato pa dinhi ug inyong gidaog ang daotan. Gamiton nato ang atong kusog para sa pag-alagad sa Ginoo. Ayaw gamita ang imong kusog para sa kalibutan, ayaw gamita ang imong kusog para sa yawa, gamita ang imong kusog para sa pagpahimuot sa Dios. Gamita ang imong kusog panahon para sa paghimaya sa atong buhi nga Dios. In conclusion nato mga kaigsunan, 2 Corinthians chapter 5 verse 10 nagisgot kanina diha, kay kitang tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag-usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo udawtan. Ang pagpadayon nato sa atong pag-alagad mga kaigsunan, buhata ang mga butang nga makaayo. Kay basta mabuhat nimo ang butang nga maayo, doon na kanay ganti. Ug alang kanimo sa bigala, igsuon nga nagbuhat og daotan, undangin na kana. Kaya nga naman, dunay gyapoy ganti ang daotan nga binuhatan. Pero ang ganti niya ng mga kaigsunan, dili jud kalipay kung dili kasakitan. Muna ninintak naa sa atong nakita kining tanan, atong nasayran kining tanan, paningkamutan nato pag-ayo, nga ang Ginoo mapahimutan nato sa atong kinabuhi. Munang dalay ko ng ngalan sa atong nga Dios ug magpasalamat ta sa Ginoo. Kanimo labing balaan halangdon og silimbaho na mga Dios nining takna Ginoo, kami nagapasalamat nga kanimo sa imong pulong nga imong gipadayag kanamo nining takna. Nagapasalamat kami amahan bisan pa sa mga katawhan karon, mga listeners karon and viewers nga naminaw amahan. Ikaw Ginoo magapadayon sa pagpadalangit sa ilang kinabuhi, magapadayon kay ikaw sa paghuwad, pagbubo Ginoo sa madagayaon gayod. Amahan nagapasalamat kami nga kanimo bisan sa kinabuhi, sa kusog ug sa kalig-on nga imong gihatag kanhi kanamo. Nagapasalamat kami amahan sa pulong sa kaalam ug kahibalo nga nining takna Ginoo nga nagahatag usab kana og dugang nga kaalam ug kahibalo aron kami Ginoo makaila pa diha kanimo. Busa amahan padayon ka Ginoo mga pamuhat sa among kinabuhi. Himayaon ka gining Sos ug pasidunggan ka amahan. Busa kining tanan gikatugyang gipasalamatan kanimo lamang gining Sos nga mundo kung Dios ug manluwas. Amen og amen.
dati ako Praise the Lord, dalagon kayo tumbuhay nga Diyos ning kagabion igsoon. Salamat kayo sa atong 45 ka nag-tune in, nag-view gid aning takna igsoon. Salamat kayo sa inyong pakiguban ka namo karon. O ginaot sa sunod pud na higayon igsoon maka tune in gihapon mo og maminaw sa pulong sa tumbuhay nga Dios. Og salamat po sa itong mga kaigsunan nga naghago jud og mention sa ilang friends. Share sa maong live o ang Diyos panalangin kaninyo igsoon. O dili na nako tanan ma-mention kay murag na layo-layo na gid ang uban nga mga comment. Apan dahan salamat kay kaninyo igsoon og salamat dai sa pipila nga akong hinumduman nga nag-mention si Sister Real Jane, Sister Jaira, Sister Hannah, Sister Rika og Sister Rose Ann. Salamat kay sa inyong pag-mention sa inyong mga friends igsoon og hinaot nga iyon ang padayonon og namoy gantian na sonahan igsoon. Ang Dios good ang maga-bless kaninyo. Og bisan pa sa uban pod nga wala na mention, God bless pod kaninyo. Og bisan pa sa mga kaigsunan dapit sa dumalinaw nga nag-comment og di na nako makita dire og Dios maga-bless kaninyo igsoon og panimbaya po day sa ato ang pastor dira si Pastor Cherry Grote. Salamat kay Pastor sa imong watching with us karong gabi una. O ang Diyos mag-continue mag-bless kaninyo dira. O bisan pa sa uban ninyong lakaw, ang Diyos mag-auban. O bisan pa pod sa itong mga kaigsunan dapit sa payaw. Nag-comment po ni silang Sister Clarice o di na nako makita inyong comment igsoon. Apan daghang salamat kayo sa inyong pakiguban ka namo karon og nagmalipayon jud mi igsoon kay daghan gid mo watch with us karon igsoon naminaw sa pulong sa tumboy nga Dios og hinaot nga na-bless mo sa pulong og kung na-bless mo igsoon pwede gid ninyo siya i-mention pa inyong mga friends kay pag human ani nga live naara man ni siya pwede pa maka-share aron makapaminaw pod sila og pulong sa tumboy nga Dios og dili ra ikaw mo ma-bless igsoon apan sila pod igsoon ma-bless og may gabi di kanyo tanan dira mga kaigsunan. mga sala Og bisan pa sa pipila ka mga igsoon ako nato diri nga kung nakitaan pa ilang mga ngalan si Sister Tata Plantaras Tabanaw, si Sister Francis Bagas Brother Francis Bagas Pastrano. Aming gabi kanyo igsoon. Salamat sa inyong pakiguban. Og hinaot nga sa sunod na higayon makapaminaw pod mo og live stream og God bless kanyo dira igsoon. Og bisan pa pod sa tuigsoon Sister Dijela Mandoron Unda is watching with us og nag-comment siya, God bless everyone. Og God bless pod kanimo dira Sister Ate Jella. Salamat kayo sa imong pag-tune in karon og God bless pod kanimo dira ate. Og bisan pa po sa tuigson si Bayugan Ami Grace Masangay, si Sister Mel Olano, Maria Fatima Brillo. Iyang name po diri kay labis na nasaktan. Labis jud na nasaktan igsoon. Og may gabi kaninyo dira igsoon og hinaot nga namo sa may kahimtang og ang Dios panalangin kaninyo og salamat kay sa inyong pag-tune in karon og sa inyong pagpaminaw o God bless kaninyo dira igsoon. dahil ako inibig mo Og sa tuigsoon puday si Brother Robert Berlaza Mantawil nag-comment siya from Davao City. Og panimbaya sa itong mga kaigsunan dira dapit sa Davao City. Ug sa tuigsoon si Robert Berlaza Mantawel, mayang gabi kanimo igsoon. Salamat sa imong pag-tune in. O God bless og hinaot sunod na higayon pod igsoon maka-tune in pod ka. Og sa to pong igsoon Sister Annabel Antonio matud pa niya, praise God. Amen. Og salamat kay igsoon sa imong pakiguban. Ang Dios magapanalangin kanimo. O God bless kanimo igsoon. Og sa to pong igsoon Kieter Saura,
Matod pa niya, good eves po. Good evening pod kanimo igsoon ug sa imong mga kauban dira. Ang Diyos panalangin kaninyo igsoon og salamat ka sa inyong pag-tune in. Again, dili na ako ma-mention ng tananapan. Daghang salamat kay kaninyo igsoon. Salamat kay sa inyong pag-mention, pag-share sa inyong mga kaigsunan og hinaot nga dili lang sa pagpaminaw kutob ang ato ang nadunggan igsoon, dili kutob lang sa dalunggan igsoon apan ato ang buhaton igsoon sa ato ang pagkinabuhi isip nga sa usa ka Kristohanon. Og again, salamat kayo sa mga nagpabilin, 37 ka viewers. Og nabot na antak na nga Ghost na igsoon kay nagkalalom na jud ang kagabion apan naot na sa sunod na gayon maka-tune in mo. Again, God bless kanaton tanan igsoon og maayong gabi.